Good evening guys, tanawa guys. Gusto man ako, ano na ako para makita na ako. Busy kayo mong lugar guys, oh. Kay tungod na namatay lang ali di Maporo. Oh, apuhan nila sa mga di Maporo, tanawa. Traffic for 7 days, 7 days din. Oh, gilubong naghapon, tanawa oh. Nay mga kuano. May mga traffic oh. Ikuan yun lang traffic. Grabe, long video na win ha. Dito pong taong, ana oh. Gawas na ka? Sa gawas win. Tanawa. Oh. Tanawa. Oh. Busy kayo. Big monitors, mother. Tanawa. Pwede na i-live sa kwan, Win. Live sa kwan, baka di kan saba. Kita ma-copyright. Live sa YouTube ba? Eh, video sa unya na mag-live. Mag-live. Kaya ako sa nang i-long video. O, tanawa o, busy kaayo. Dapoy, wala ay. Dapoy monitoring. Diba na yung kaong-karong? Nabusog na siya rin. Hawa na mo diya, hawa na. Magugas pa to. Sabok. Ay, ginoo ko, amahan. Mag-andam ka sa kuan, magsiwani silang LC din mo, suha sin. Ayun na lang. Silang ani, bidiyan na mo daw po sana. Nakatulog ka ba, Tanit? Oh, tanawa oh, 14 kasi guys. Busy kay guys, tanawa. Samtang ako guys, nag-arrange pa ko sa akong mga ako gipang grocery kaganina guys. Tanawa, busy pa kayo sila. Busy kayo. Grabe ka busy. Diri na ko sa sulod sa tindahan guys ha. Tanawa oh. Tanawa. Tanawa oh. Sapa ba? Tara oh.